paborito tayo a barangay captain ni Kapitan Enteng. Apay, adan samot ilamlamangam ka ba dong? Ay, awan. Adaya, mate. Nay, agore ka, papanangay. Ijay likod. No may nagdamagan ni Kumari Matuyang, ibaga masaan na ka nakita. Ay, kunakon kat nga ilamlamangam ni Kumaray kay. Anay, isumat at talagang day ta sumungad. Mapanan italikudin, Maray. Marikwanang, nakita ni Badungkaw. Ay, saan, Maray? Saan mo nakita? Na, kasla maangot ko kat tipayod na dito'y tirsinam. Anya apay o jay maangot mo. Payod ti bulog ano ang Maray. Iyay, aya. Ikat asidaglaang mat itilog na kan tinuang dito'y tersinak. No kasta, saan mo nakita ni Badungkaw? Kunakmat kan ka adyak nakita. Maray, nakitam ni Badungkaw. Ay saan, Maray? Ay, napanan na ngatan. Nagapuak dita tersena ni Marikwanang. Awan kanumo dita. Apay abirbiro kam, aya. Ay, kat ibaon ko kumaamapan ijay bangkag Maray. Ay, iso nga inlumangan na kan, tamo na nga ibaon mo. Ni Kapitan ngay Maray. Nay, adala ang mat itay anak katugaw dito arubayan, may. Ang awan matan. Napananangatan. Kasanungay, Paray. Tuloy ajay plano ta. Kakaiso na ilamanga ako nito yung gaw. Nalibasak mat ni Banang. Saan na tamad siguro na makita dito likod tiwiting sid, Paray? Una agsyat ta. Irwar konti ginatang kong arak. Nakabulsaya, Paray. Una. Duwaday ta. At to'y matay dinagas ko aginatang ko apulutan ta, Paray. Agsyat ta nga rin. Kasanungay jay session da inteng inton bigat. Kat nabartak mat. Nga danday. Ay. Day aw. Inhilad nan. Sigurado amalam taon no bigat nga agrieng. Ay, kita manday ta. Gapo iti arak. Nalipatan ng tinaskan launay nga aramiden niyo. Nga danday. Isumot lagaya makalat ang nagpukaw itay ija arubayan. Tanapan gayam nakiinom. Inayaban sa ngamin ni Tata ba daw? Ay, nasaysaya at asaandan nga agkit kita. Tapno saan ang mabartag. Nay, di mo makuna day tantay. Imposible adidag kita. Mala, bayan nyo pa ilaan niya ang kalamaturaw. Ay, nagrigat ko nga inyawid ni Badungkaw Maray. Nakitak nga rod idilimabas kayo dito'y tersinak. Kano namin ado kami anay dugmam. Nangalakala ko man iti talay taing guyod-guyod mulatan ni Badung Mau. Dayta ka nga rod Maray, tawan mo't ekstra talimay. Inton maminsan, bantayam to ni Badung Mau tapno saan nakaamalibasan. Pudno ta ko na Maray. Nagado ama trabaho ije bangkag me. Dayta ka dan makin-inom tar aramidin na. Katisaw, anya ngay ti aramidin ni Badung mo ita. Nakaturog agreing tulaangan inton mangan. Maribanang, ni Kapitan ngay, nakasagana ka din. Nakaturog pa'y laang, Maray. Nakaturog pa'y laang. Umay ko kumadagasan tasisyon mi ita. Ay, di mula ko man ibagbaga na ito iti sabali, Anya day ta? Naginom da ngamin ka ni kumpari na abadong iti kalman. Ano kasta? Nagkuyog da ka ni kabadong. Ay, wen, Maray. Ay, agpadpada kayon ka ni Marito, yang iti problema. Ay, wen nga rod. Basta nga min agkita dagita nga agkumpare, sigurado nga aginumda. Aglibas met nga min ni Enteng. Malaksid iti panangan, isupay day tatimay sa apaglaingan na. Ti aglibas. Badang.
Manganak. Ibagak lang, ano malpas ka, mga... Amaw, kamukon. Di mo ni bagapay. Anya ti amaw. Ngayon ton malpasa ka mangan, mapanak iji bangkag. Nasaya at amaw. Siyak pa'y may tikunan. Saan ka manin apumanaw, ah? Way, sana talaga. Ang mga nagkita kayo manin kinikumparim nga intay. Ay, saan? Di ako naramidin da ita. Talaga saanan. Awisin na kalaang nga ginum kayaw. Talaga saan ay. Sana nasayat, impluensya na da ita parinteng. Iso sana nasayat, akad kadwa. Mabalin ko, ngay tuloy ti pandangan ka. Tuya. Imay nakadinagas itay dito'y balay ni Kumari Kuanang. Apay ka daw. Damagampay laang kat no sesyon nyo ita nga aldaw. Anya aya ita. Miyerkules ita. Aldaw ti sesyon nyo. Lunes. Si Kaki di mo Na. nalipatan mo daw. Kabaw kan. Anya alunes. Miyerkules ita anya. Ay Lunes ko na. Martes idikalman. Naginom kayo ka ni Kumparim Abadong. Ay wun. Malagip ko dita. Dayta ti pagalistuam. Ti aginom. Ay, kasanon ti sesyon nyo. Ay puspon pa lang. Naulaw ti kapitan. Nakasagana kan ba daw ang amapan ijay bangkag? Itay pa'y Tay balon mau, insaganam ka day. Way, nada dito'y bagkaw. Minkan, tapno nasapa ka nga agaway. Mapanakaon. Genuang dagasem dita na kaiwaywayan na. Way, namuktar aramidag. Saan ako nasurwan? Maray, nakitam ka din ni Enteg. Saan, Maray? Adalang ijay balay mi itay. Pagamuan, nagpukaw mutan. Agpada kayon ka ni Marituyang agberbero kiti asawa na. Ay, suspitsak nga rod ang nagkita namanin nga agkumparay. Ay sigurado da ita Pangbiro kak ngay itakan ni Intay. Naragsakan sa ita, Maray. Wen amaray, amom no apay. Apay, Naibaon ko maulaangan ni badong ko ijay bangkag may. nasaya at manukasta. Madama siguro itan nga agar aradaw. Ay kat amang ano nalpas na pa yan, tanay aldawan. Nalaka magayam ama ibaon ni badong ko maray. Ay, Maray. Nuang matday jay agam umak. Ay, denggek man pa'y maminsan te emak na. Ha? Mabigbig mo? Wen maray. Isuma day ta ginwang may. Adamat ijital-talon jay nuang. Agar arab iti ruot. Isu day ta ginwang mi maray. Hapay nga nga dita kat intugot ni badong kaw. Imbati na siguraw. Ay, maray. Nakita malimabas dito'y tersinam ni badong kaw. Ang nagpabangkag, ay saan Maray? Jak nakit-kita. Ay, nukasta. Saan anapan iji bangkag yun ni Badong Mau? Sa dino nga'y manang tinapanan na. Kano may binirok ni Maribanang ni Kapitan. Amang ano nagkita damanan kan ni Kapitan. Nukasta. Naginumdamanan. Na may sakmanan nito yang kuparay. Kunana, mapanak iya bangkag may. Napan. Basta tinasimpot nga asawa. Ibaon nakiden. Di iso, ti mapan, no kaya na. Ay si kapay ti agpaibaon. Saanan paray. Nalpasan, dagiti aldaw ang nalakanak ang may babaon nito yang kaw. Ay nagbalbaliw kan. Ide paray, no maminsan naklangay baw nito yang kaw. Mapana ko na dagaws. Ay natulnog ka nga ron Idi dayta. Ang sanitan. Ganon namin anano kung liblibasan paray. Urasak man. Kastak. Wain, kunak pa'y mata. Hanggang sa bali magayam ti papanak. Ay isyatlak ta pare. Ta naragragsak. Ay, mabanugak amapan mangbirok kin ni badong kumaray. Oray siyak, Maray.
Agsakitan dagito'y sakak amagmag na amang birbirok kan ni Inteng. Iso nga agtugaw talaengen. Ay, nasaysaya at pa'y, maray. Agpanunot takit day, no kasano ang madisiplinaan taida. Wen, maray. Rinugyakon ti agpanunot. Rinugyamon maray. Ay, wen, maray. Ay, kasano nga tayo ang madisiplina ak nibadong kaw. No siyak. Dandani akon makapanunot, maray. Imbag ka man, maray. Ay, tulungan naktuman mo't ngagpanunot, maray. Wen, maray. Lepasak pa'y dahito pampanunutag. Agulimak kapay laeng dita. Tapno makapagkonsentrata. Nasaya at agawid kan, kabadong. Ay, medyo nabarte ka kun kay. Medyo pa'y laang dayta, kadandanisan kan ang makapagna. Ay, kayak pa'y mait, maray. Inayadam at imagna, ta ang mga numay padugmam ka. Ay, maray. Adaman lang damagek. Anya dayta. Diretso ka di dahito adalan, tapno makadano na kanya balay may unaw. Ay, nabartek ka na talaga. Damagek tapno sa anak ama pukaw. Aglik ko ka dita. Ay, aglikaw. Ay, huwing gayam. Alwadam ta ang mga numat nagkadita kalubnakan. Ne, nuang minsa mo yagam umak. Wan, tamabisain. Binaybay ang mutladtan. Di mo pa'y nalagip nga inwayway. Ay, dilagbain ni uncle mo. Intultulod pa'y dagiti kakadwam atanod diti balay. Unantay, binilin ko dagiti kakadwak atanod. Dinto pa'y makatakder idi intulod dagiti kakadwam atanod. Ay, masurunak at talaga. Bayan niyaw, bagak ni Uncle. Delikado ti aramidon na, kan kababain. Kuna na itay ang nagtaksi ka no. Imbes nga intulod dagiti tanod a kakadwam. O daya mo taksi dito yung kabildatan. Day tangarod kat. Agtagtagawataw ti panunot na. Ay, madi a talaga kwarog. Day tala agin inom ti aramidon na. Ilibasak manin ni tuyang ka. Nakatugaw mo di tarubayan, may. Ay, inayadag ti magna. Tapnusan na makadlaw. Ay, nakita nak, may. Ang sanmit ngagsasaw. Hey, mayat man. Kasto'y kumakanayag. Nakitak ni Badung Mau, nagpabagatan. Amog, maray. Isumot gayam asaan mo na dinamag kanyak. Nagkuyog damanun kin ni Kapitan. Wan, maray. At damod gayam pagsabsabatan da dita. Mapanmanen aginom da gijay. Kat saan kan samat nga gungungutan, maray. Saanin, maray. Tadda na panunot mikin ni Mare Banang. Sigurado asaan da kami amalibasan. Ay, basta wakta uray nakita nak ni Banang arimwar. Saan mo tin na nagtagtagari itay? Kasta, may, nituyang ko, pare. Ay, saan ka mas daaw? Mas daawak, pare. Ang baya mo na. Tinapatay, nagkita tamanain. Tuloy ang ligaya, pare. Isuman! Anya tuloy ang ligaya sa sawang badaw. Tuyang! Pingada ka dito. Imbaglakit saan ka imay ni Banang? Nagkunakan ka. Uray si ada kamat dito. Tumakder ka dita badaw. Tagawitan. Ay, di naman ibabaunan na tuyang. Ay, kaya ti may babaon. Tumakder ka ditan no di mo kaya't nga ibaut-baut ko ka da ito napuskol at kinilas ka. Ay, nalayat nga agpasukan niya kaon. Sus. Nasakit da ito ibadaong. Ay, paray, anya ti makunam ngay. Anya kumatmako na kilaylayatan na ni Banang iti balot. Awad! Awadan ti ado asao! Ay, sikat ti Kapitan, paray. Ung tamida. Sana mabalinda ito nga naramidin da kadata. Ung takto pa'y nintay.
Awid ko na! Sumit. Agawit naman. Magnakan pa daw. Uday. Ibaba mo day tayo ilaylayat mo sinilas. Talaga nga ibaod ko kan kaday tao. No saan ka pa'y lamag na? Saan mo nga umay birukan dito tersinak ni Badong mo, Maray? Takaluklukat ko pa'y laang dito tersinak. Idi nakita ka limabas nga ukoden na ginuang na. No kasta, napan nga raw di bangkag may. Imbaon mo samot. Ay, kabuteng na kun Maray. Saan gayam amaisina kanyak di armas ko para kan kuana? Nadamag ko nga rot, adye kanugayam chinilas mo ti kabuteng na. Ay, wun Maray. Ibaot ko lang kan kuana day di maminsan na. Kitag ko repaspasan iti sakit na. Aya, isumat lagayam akabuteng nakan. Sikaman mo ti adda armas na at chinilas. Ay, tatabadong. Saan mo nga urayan pa ti armas ni Nana Toyang? Agbalbaliw kan. Kat sikamat kapitan, liklikam ti arak, tapakaibabainan, kan pakaisagmakam dayta. Ala sigay! Didan, tinagibusan ti sabalipay, aparang. Dito'y drama tayo, Kapitan Enteng. Insurat para iti radyo ni Elena Nudo. Ken iti direksyon, Virgie Puglay. Musika, Dante Martinez. Computer recording technician, Joffer Anas Basit. Sound effects, Jun Rep. May sapay asagot kada kayo, ti MPBC. Drama Production Center. Iti DZWT 540. Kenda ito yung estasyon. Agyaman kami, iting kay panagdangag.